Maayong hapon. Usa ang patay human natabunan og nidahiling yuta sa Talaingod, Davao del Norte atol sa kusog nga ulan. Samtang usa ka bus ang nahulog og nalaho sa Pangpang sa Bukidnon atol sab sa kusog nga bunok sa ulan. Si Claudette Loreto sa report. Sugunson nga nakasinati og di maayong alakat sa panahon ang dakong bahin sa Mindanao sa probinsya sa Davao de Oro tunga sa adlaw nga nibunok ang kusog nga ulan kagahapong adlaw. Makita sab sa video ang madag-umon nga kalangitan. Dili sab exempted sa kusog nga ulan ang siyudad sa Davao nga nakuhaan pa og video sa mga netizen. Kining kuha sa usa ka dababayenyo kagabi, makita nga halos mapalid na tungod sa kukusog sa hangin ang mga trapal kung tabon nga gigamit sa mga stall sulod sa Rojas Night Market. Tungod sa libo, klarong nangabasa ang mga tawo nga nuroy. Madungog sab sa video ang hapak sa kusog nga hangin. Ang sugunson nga pag-ulan sab ang itudlo nga tinubdan sa paghumok sa yuta nga naresulta sa pagdahili sa yuta kun landslide sa Upper Misolong sa Talaingod sa Davao del Norte. Nahitabo kini pasado alas 11 sa gabi samtang hinanok nga nagpahuway ang mga residente ni adtong Huwebes, Agosto 11. Sumala sa Talaingod Municipal Disaster Risk Reduction Management Council, upat ka mga balay ang totally damage kun nangaguba. Gikumpirma sab sa mga otoridad nga duha ka mga individual ang natabunan sa yuta og sa ilang balay. Magtiayon kini. Una nga na-rescue sa mga responder, ilawom siya na hugma kabalay kining babayi nga nagkalapok pa ang batiis. Gilayon kining gitabangan og alsa o gihabulan. Apan ang bana ni ini, nakabsan gayon ang kinabuhi. Sigun sa MDRRMC Talaingod, gidala pa ang duha sa pinakaduol ng ospital. Bali, kanin yun sila magtiayon, ma'am. Nakakugan yun sila sa yuta o balay nito. May gani na lang ni asawa, nasip gamay siyang bana. Pero nagtapad na sila, ma'am, nadali sa itong mga responders pagka nauna o tanggal ang asawa dito sa ilang balay. Gilayon sab nga nagpahigayon ng clearing operation ng otoridad. Upat ka balay ang totally damage, katuragin siya ang naigo, ma'am. Okay. Then, naiunong kabuok na neighboring units, simbako, wala, dili pa man namo mahuman ang binching karon, ron. Prevention na muna siya para dili mag-landslide. Uh-huh. Ongoing mamangod na mong clearing dito, ma'am ba, okay, sa equipment ron. Okay. For the meantime, mula sa namo sila ipabalik, kay simbako, sige pa biyag ulan dere, manamaniguro kita na dili na sila magaganan. Samtang niya itong Agosto 13, adlong Sabado, usa ka pampubliko o pampasahero nga bus, gikan Cagayan de Oro nga padalong unta sa Davao City, ang nadisgrasya sa Manolo Fortich, Bukidnon. Ang moong bus natagak og nalaho sa Pangpang. Pong, pagtawag og kwan pong, nadisgrasya may sa mangima pong, og bus. Ang ubang pasahero nahimo pang makakuha og video aron nga mangayo og tabang. Ang nagkuha sa video nag-abiso sa uban nga mag-ampo gayod matag mo biyahe. Sa amaning ay pag-ampo gid mo guys kung makabating mo og madisgrasya mo. Pagbutyag sa Police Regional Office 10, dunay 32 ka mga sakay ang bus samtang napulo kanila ang nakahiagom og minor injury nga gilayon sa gidala sa ospital. Nakagawa sa sab ang tanang gidala sa ospital kagahapong adlawa. Sa investigasyon sa kapulisan, migula nga naguba kung nagmalfunction ang brake sa moong bus. Hinuon, dili kusog ang dagan sa bus, labi pa nga lisod ang dalan. So, hindi naman sobrang steep ang dalan, but talagang paikot sa and then descending. Panaog ka, and then heavy rain gabi, and then hindi naman inaana ka grabe ang suga sa dihang dapita. According sa driver, medyo naglisod na siya manage sa brake pag abot niya dito nga lugar. Medyo lisod yun po ng lugar, but you cannot definitely maglisod ka ma'am o padagan o pusog diha. Tambag karon sa PRO 10 sa tanang nagabiyahe, kuting nga susiho ng imaneho nga sakyanan samtang siguraduhon sab nga anaa sa kondisyon mo maneho. Og sakto og tulog, likayan sab ang pag-inom og ilim ng makahubog aron nga makalikay sa disgrasya. Claudette Loreto para sa Bayan.